Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usa ra ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tawo nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus-a ka pa nahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalan-on nga madunot, kundili sa kalan-on nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalan-ona ihatag kaninyo sa Anak sa Tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon." Busa gipangutana nila siya, "Unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios?" Si Jesus mitubag, "Kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kaning tubaga nabuhat ni sa mga nagtuos Ginoo. Si Esteban sa unang pagbasa gihisgutan nga gipasanginlan o buot na nilang patyon, pero imbis nga ang naong niya mangluspad, maratol, makuyawan, mahadlok, unsa may nahitabo siyang naong? Ang iya hinoong naong nakit-an sa mga kuan katong nagsigig kasuko niya, matud pa diri nakita sa labawng hukmanan nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Lingi ako no na imong tupad. Ing na unsay tan-aw nimo sa akong naong, murag anghel o murag demonyo? Na ba, lingi ba? Nya ang naong gani nato murag ganig demonyo, dili gani musanag, murag anghel, pasabot ana naay ikapasangil nimo. Naa kay sala. Dili limpyo ang imong kasing-kasing. Anay daghan ana sigig simba, aka bisag kaming mga pare, naay daghang naong namo, apil na siguro ning nagwali karon kahadlukan, no? Dili siya maka-attract, mahadlok. Tagsa-tagsaan ninyo pangutana ning nag-serve dinhi sa simbahan, ing na tan-aw ninyo sa naong ni Father Siano ba? Kanang unsa may imong tan-aw sa naong Father Siano? Isikreto lang kanang kuan lang ba niya, i-record lang ang iyang gisulti. Niya ipabati nako ang iyang gisulti. Ay sa karon kay nakadungog na sila, manguan man na, manang manganda man na sila. Kana bang pakalit-kalitan lang nimo ba? Ipangutan ag suway. Ana mo na makita. Kanang naong sa bana, makita nato, mailhan nato santos ba na siya or naong sa asawa, pangutan-a ang iyang asawa. Hasta ng anak. Pangutan-a unsay naong sa inyong ginikanan, sa inyong tanaw. Anghel o demonyo. Mga igsoon, importante kaayo kining paglimpyo sa atong kasing-kasing. Nga ang una gyud, matud pa ni Kristo nga motuo kamo sa gipadala sa Ginoo. Motuo kita ni Kristo. Nya kun motuo na ta niya, mahisama na tas mga apostoles nga mituo niya, di ta mahisama ni Judas nga nagpahimos sa Ginoo. Duha man gud ni kaklase ang pagtuo, na ay pagtuo nga Diyos nun, na say pagtuo nga level lang sa tawhanon. Nya kining pagtuo nga tawhanon, motuo ko nimo nga makahimo kag milagro. Nya kay mituo man ko, magsige kog paduol nimo. Unsa man na? Pagpahimulos. Pagpahimulos ba? Mo na ang mga tao diri nangadto sila sa pikas tampi, mura kunuhay sila nangita ni Hesus, nagpangita gid ni Hesus. Nakita ni Hesus ilang kasing-kasing, ingon siya. Klaro ana, nangita mo nako, pero ang inyong rason tungod kay nakakaon man mo span nga akong gimilagro, unya nabusog. Pasabot ang ilang benepisyo ba, ang benefits. Pero matud pa ni Kristo, pero wa mo kasabot nganong naghimo kog milagro. Matud pa ni Archbishop Palma sa iyang gipang istorya, gihumili kagahapon nga daghan kay dinhing kalambuan sa atong parokya. Murag daghan kaing milagrong gihimo si San Vicente Ferrer. Nya matud pa sa pipila nato dinhi nga mga suod nako, "Pader, ayaw na lang gyud og biya dinhi kay daghan pa kaing buhatonon." Ako hunahuna, mga mapahimuslanon mo. Unsaon na lang ni Pader og wa na ka dinhi ana, mga mapahimuslanon mo. Wa gyud mo makahuna-huna nganong nahimo man ni sa pagdumala ni Father Siano isi parish priest. Kana mo'y ipangutana, nganong nahitabo man ni sa iyang pagdumala. Dili kay dinhi na lang ka, Pader. Ana. Nasa nangutana nako, "Pader, may kada kay mutabang yung kas diocese, ikaw man dahil nakapatukod atong dako kayong project nga Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Apil patong kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving, ikaw man dahil dako kayong na-raise atong kwarta. Unsa pa may mga project nga imong gi kuan karon himuonon sa diocese?" Akong gisulti isa, "Huy, mamatay na lang ka ana, di pa na mahuman." Eh. Ako, "Way, wa jud ta kasiguro." Dinis ato napatay to koronon nga building nga kumbinto, 35 million ang kuan na cost niya. Napatay palitonong yuta. Kani di sa na mo ubos tingalis mga ato magasto ana mga 71 million. Nya naapatay usbonon nga simbahan ato ning padak-an kay gamay man atong simbahan, atong padak-an niya og ma-acquire na nato diha kilid, mo expand pud ta didto. Kana di na sa na moubos tingalis mga 20 million ana. Nya to apay gi hangyo ang Archdiocese nga mao sa toy atong atubangonon kanang pagtukod anang ima rebulto or shrine ni Divine Mercy. Ni arbay mga Divine Mercy karon mo ni nagpilgrim na to. Kana di sa na moubos sa mga 200 million. Ni ako sa gihangyo ana nga ako'y mo head sa pag-raise sa funds. Sa inyong paminaw, buhi pa ka ako nya ma-raise ni nato tanan? Posible, posible. Pero posible sad nga kuhaon ra kos Ginoo sama ni Esteban. Nga sa kanindot niya, kabuutan niya, mao'y unang namatay sa mga sumusunod sa Ginoo. Siya'y una natong martir nga gipatay. Makaingon ta, kaanugon, kabuutan, pagkamilagroso, pagka-powerful niya, nganong namatay man? Ah, makapangutana sa ta, nganong namatay man si Jesus nga pagkanindot sa iyang gibuhat, batanon pa man kay siya, 33 anyos pa man, nganong gikuha mas Ginoo? Mao to ang gibati sa mga katong duha ka apostoles nga or disipulo nga nanguli na lang ngadto sa Emmaus, katubang ebanghelyo gahapon ba? Sa sus, abi manggod unta to namo nga siya na muluwas sa Israel, pastilan oy, namatay man hinuon. Ana ba? Gatuo sila nga kanang kamatayon, kanang pagkawagtang sa tao, mao na siya'y dimalas. Pero ang dimalas di ay kung dili ka makasabot ngano kanang tawhana naa sa imong kinabuhi. Kamo mga asawa, huna-huna nganong naa ng banaha sa imong kinabuhi. Ana ba? Kamo sa mga bana, huna-huna nganong naa mo, naa ng imong asawa sa imong kinabuhi karon. Ay pagsigunahuna, may tagdugay pa ni mamatay asawa, buutan ra ba kay tanan, gwapa pa gyud, unya maampuon kayo, faithful kayo. Ay bahala na na siya, mamatay na siya karong gabi eh. Basta nahibaw na ka nganong naa na siya sa imong kinabuhi karon. Ako sad mahibaw unta ko nganong gibutang ko diri sa San Vicente Ferrer karon. Nganong gigamit ko niining maong mga buhat karon. Og nganong nabuhat ni pinaagi sa akong pagdumala karon. Kana di ta magsingon kanindot gyud, kamaayo gyud nimo, pagkahimo ayaw gyud usag biya diri pader, dinhi na lang ka na. Pagani uban mo ingon, himuan ka na mo lubnganan diri pader kay ari ka na mo ilubong. Ako na may ratag mauna mo eh. Inyo na nung kung ilubong kay di jud kuno siya. Gato gid sila, ako ra gyud mamatay, kamo mga patyo noon sad mo eh. Diri mo kalubong mo diri, ako asa ko ibutang sa Ginoo, bahala nagasa ko ilubong. Inyo naman nung kung himuag musuliyo dinhi nangaunsa ko taon mo. Makasabot unta tas milagro, makasabot unta ta sa grasya sa Ginoo. Nya kinsa may makasabot niini, kadto rang mahadlokon sa Ginoo. Munang naa na sa Salmo, the fear of God is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa tinuod nga kaalam. Kana, ako na sakto. Ayaw kahadlok nga mamatay sa Padersiano, balhinos Padersiano, kahadloki ang Ginoo nga mawa sa imong kinabuhi. Kay kung naa lang ang Ginoo, ang tanang butang mahimo. Kana ra gyud. Nagtuo mo ang makahimo aning ato mga proyekto dinhi, maka-raise anang funds nga 4 months lang maka-raise na tag mga 40 million, 3 weeks lang kapin maka-raise na tag 7 million. Nagtuo mo ako ray makahimo ana isi pare. Daghan kaayong labaw pa ana nagigamit sa Ginoo, wala mo kay baw. In the history of our church, daghan kay nakahimong wa ra nis kumingking ning nahimo nato dinhi. Wa gay sila maghuna-huna kadtong mga tawhana kay nangamatay naman sadto sila, sama nila ni Saint Francis of Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, purting ngiga atong ilang mga gipang raise nga kwarta for the world kuan gito service. Wa sadto sila maghuna-huna nga naa say musunod or pipila nga mupupariha, pero God will provide. Muna ang atong kahadlukan nga mawa ang Ginoo, dili ta kay magsigig pangita sa Ginoo kay mga itag milagro. Musod kos divine mercy kay may ni dinhi protected ta kay di na gyud kuno ta maimpierno basta magsige tag recite anang chaplet, kinsa gud tay gaingon maimpierno gyapon ka oy. Bisan pag mag-chaplet pa kag alaunas kaadlawon nga naman Unya jud dili jud ka makigtingog anang imong igsuon. Ug magsige gyud kag paningil anang utang, makasagang ng chaplit-chaplit nimo. Ha? Kanang imong pagsigig rosaryo sa mahal nga Birhen, hika pa ka na, palit pa ka na mga lana di na gikang mga lanaha sa Birhen, unya hapyot sa imong naong aris imong dughan, makaluwas na nimong mga lana kanang mga kandila nga lain-laing kolor, makaluwas na nimo bisag maupos pa na tanan, pun-an pa na nimo dagkot, bisag pablisingan pa na nimo obispo, Santo Papa, di gina makaluwas nimo kung di ka mahigugma anang imong kaaway. Makigbungol gyapon ka anang imong silingan, hasta paganing imong kauban des organisasyon imo pang awayon. Sige mog atubang anang Divine Mercy, anang naang mga unsa na, Alliance of Two Hearts, anang Legion of Mary, anang sa panang uban mga WAF, kada mga lords inana nga mga organisasyon, unya na nag-away na gani mo diha, maluwas ka mo ana. Kusog ka muluhod aning niang simbahan, gikaspultahan padong dire. Nya luos lang kag libaks pare. Di pa jud ka muhog kulikta, naunsa ka diha? Ambot nga bawi-bawi tingali ug mopalit kag slot. Ang kahadlok sa Ginoo. Nya unsa man ang pamaagi aron makita nga nahadlok ta nga mawa ang Ginoo, isuod nato siya sa atong kasing-kasing. Mao na ang atong kasing-kasing kung sudla nato Ginoo, wala nay ikapasangil. Wala nay ikapasangil. Ginoo na may naghari. Tingali mahimo tang bati para sa tanang tao. Tingali di gid ta madato, di sad ka karis, di sad ka maka-attract og mga donors. Pero ang mga anghel, ang Ginoo na-attract nimo kay siya naa kanunay sa imong kasing-kasing. Mao na si San Vicente Ferrer. Nanindot iyang kinabuhi pagbuot sa Ginoo, pero di na namo importante nga na siya pako, naghimo siya daghan kayong milagro. Para ni San Vicente Ferrer, di na mo importante. Unsa may importante? Nga naa ang Ginoo sod sa akong kasing-kasing. And everything will happen. Sige, lingay mong tupad. Ing na, nanay Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Yeah, og wa gani na sudli na na ha. Nya unsa may timaan, mopalit mog slot. Ah, kana siya usa na sa mga timaan, di na ka mahadlok mopalit og slot. Nya kung wa kay kapalit, ibaligya nimo imong TV, nya human dayon ipalit nimo og slot. Oh. Ana, kadi man sa mahalin pa din. Mahalin lagi, ay lang sa kay mahala. Total ang atong slot 100 raman ang kaning para sa atong pista GPHG. Nya og mo punit ka sa challenge nga 10 slots challenge 1,000. Nya ang ato sang SBF sana dag para sa kumbinto tag 500 raman na per slot. Og mokuha ka sa moapil ka sa 10 slot challenge 5,000, 6,000 ra. Nya kanang imong TV gipalit man na nimo, inutang pa gyud. Kuan man na siya kana na ang mga 30,000 na kapin, ibaligya lang 10,000. Halin day na. Oh. Di ang kuwaon nimo ang 6,000, palit nimo diri, makaabot pa ka karong mga Biyernes sa mga Sabado, kutob. Oh, di kapalit pa ka. Ang 4,000 mao to'y imong gasto-gastoon para sa imong kaon. Nga ikahurot ato, wa na kay kaon. Wala, patay din ka. Ikamatay nimo kay matay kas gutom kay ning palit kag slot dire, moingon ni ang Ginoo, dayon diri sa akong gingharian nagbaha ang pagkaon, wa nagigutom diri. Siya nganong nahitabo man ni Lord? Ingon dayon ka, nakasabot man kas akong milagro sa pag-multiply sa pagkaon nga ang gipasabot day ato, ikaw moapil sa paghatag sa imong kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan. Na, niapil man ka, so diri siya laina sa Lord, oy niapil ko niya, namatay naman ko sa gutom siya. Sa kalibutan raman na ang gutom, Pero di kanako, wala na may gutom. Ah, di ba? Sige, last nga lingi. Ingna, mga pilta sa challenge. Sige, ingna. Mga pilta sa challenge. Ah, sa suwagi nilingi kayo. Sige, manindog na ta.